Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si James. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may umaabot ng anak. Taga Badyan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kagubot namo sa akong inahan. Naminyo manggod ni siya sa lain, kay nagkabuwag man sila sa akong amahan. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Lin, maayo kay nagbata na ka. Ay, nang akong anak. Nanganak na ko, di ba? Lin, Unsa atong anak, James? lalaki unta day. Pero, Unsa? pero, patay ng atong anak dihang imang anak. Dayon nakuyapan ka. Unsa? Patay ang atong anak. Lin, ayaw kalapit ay. Kibago ka pang masing mabughat ka. Di ka na ang iyong problema. Kalma na. Lin, Atong anak, James. oh, hinay lang, Dailin. Mapabay paggawas nato sa ospital. Adali. Idiretso tigas kwarto. Hoy! Oh. Anhilang di ay gihapon mo dayon? Ma? Unsay buti mo ipasabot, ma? Paglain na mo puyo eh. Naminyo naman mo. Nakaanak na gani unta mo apan gitoyo rasad siguro sa kahigayonan nga mamatay tong bataa. Kay madugagan raon niya ang akong pakanonon din he. Ma? Paningkamot mo makakaonoy og makalain mo puyo. Aron makaton mo. Oh. Kay gisudlan man gyud ninyong kinabuhi ang minyo, pamahawa mo din sa bahay, ha? Pamahawa mo. Maglain na lang takpuyo, James. Dili pa nato kaya, Dailin. Bago pa ba ito nakagastos iyong pagpanganak? Ayaw lang nagtagda ang yaw-yaw ni mama. Maundang rabitan na siya yaw-yaw kung mapula na. James? Day? Dailin, ngano ka? James, pila na gani kabuan sugad sa akong pagpanganak. Murag 5 kabuan na, no? Mura. Kay ngano de eh? Murag maptos naman sab ko, James. Unsa? Yes! Gihatag na rin og balik sa Ginoo ang atong anak nga nawa, Dailin. Pero di ka tagasaban aning mama. Mara ba to atong una na ko pagmaptos? Nasuko siya nga nung namaptos ko. Kay wa pa kuno kay tarong nga trabaho. Makagrasya ra lagi ta, Day. Makakita ron niya kog permanenteng trabaho ning ikaduha nimong pagmabdos karon. James, Unsa to? Oh. Mabdos na sad ka di ay lini. ma, Ha? Kadali god nimong namabdos pag-usab. Hoy, di na kumudawat ninyo ha? Oh. Kay ako lang yapoy magbagoan ninyong kiyat. Nayas mo! Paglain mo puyo, James. Kay wa man gani mo ikatabang palit og bugas din he. Paglain mo aron makaton mo. Dili kay pirmi lang mo magpalami. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. gipalayas mi sa akong inahan. Ug wa ko'y nahimo. Namiya mi sa akong asawa sa mong bahay ug naglain mi.
Naningkamot mi nga makabarog, ilabi na kay mabdos na sad ang akong asawa. Ug unya, maklaro na gid ang imong tiyan day. Dako na gid siya, pwera buyag. Buyag tinuod, uy. Diyos na dakaon kay malate na unya kasi mong trabaho. Unya nahagwaan ni atong anak inikawas ani. Kumusta nga tong tinigom alang sa imong pagpanganak? Okay ra dong. Naningkamot yun ko nga dili ko ni makuhaan. Aron dili unya ta mo problema sa ako niyang pagpanganak. Gisod yun ako sa bangko. Aron dili ko matintal og gasto. Maayo, atong paningkamutan day. Nga mapunan pa na nato sa hinahinay. Hangtod na sa imong pagpanganak. Maayo! Oh. Dong, James. Kinsa ron? Nene. Murag si Maayo. mama man ron nimo. Mura bagog na usab ang tono. Dayon lang diri sa kusina ma. Kay nangaon pa ming lini. Pastilan, taas-taas o paspas gyud ay kog mga lakang kay nakaabot pa man ko sa inyong pagkaon. Dali maling ko diha, mga anta. Ayaw na lang bitaw. Nikaon akong daan sa bayoy daylin eh. Lain akong tuyo ninyo karon. Dong James daylin eh. Unsa man uta na ma? Kahibaw man ko nga nakatrabaho naman ka dong James. Pahuwa maunta ko kwarta. Ha? Lo, ura ba ko'y kwarta karon ma nga ikapahuam nimo? Saan manggul nga nagtigo masagod mi para sa pagpanganak ni Lini? Mauna ma. Ug bago pa lang sabming nagpalit og bukas. Nahurot ng among kwarta ma. Uy, piso na lang yun ang sud sa akong pitaka ma. Daw gyud mo. Ampi ko ng pitaka nimo be. Uwa lagi yun ma. Daw gyud ka. Ma! Imo man ko nang gisagpang akong asawa. Di na may gibuhatan. Sige kono. Sige. Hana ka man ako usok magdiha James. Wa ka na igabaos na ko James ha. Mudapat ka na nako. Tungod kay gipasakitan nimo akong asawa. Naglain na ka na may puyo. Gisunggal paghihapon mi nimo dinhi. Musukol ka na gyud ako James ha. Sige. Sukmago nung tako nimo. Sige. Kay ikihati ka ning gibuhati mo nako. Ikihata ka. Unsa? Gikan karon. Ayaw na kong sampita nga imo kong inahan. O kadtong gitanong-tanom nimo mangga sa akong yuta. Pangibta to. Kay wa ka na ilabot atong yuta. Kay ako to. Wa ka na niya bahin sa akong yuta. Layas mo din sa akong yuta. Ma! Buwag si mama og sa akong amahan. Og naminyo kini siya sa lain. Og may anak sila nga mao'y paborito ni mama. Og nakaangkon sila og yuta. Og wa kuno ko'y labot niini. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ikiha kuno ko sa akong inahan sa paghana nakog dapat niya. Madutan ba ko sa iyang ikaso nako nga wa man ginako siya madapati og dayon? Ikaduhang pangutana. Si mama pa ang nakadapat sa akong asawa nga mabdos. Iya kining gisagpa. Pwede ba nga balihon namo og kaso ang akong mama sa iyang pagdapat sa akong asawa? Ikatulong pangutana. Nahibaw-an ako nga miduol na og abogado si mama. Og nabala kami. Pasin unsa nay gipuno-puno ni mama nga istorya. Nabala ka ko kay buntis ra ba ang akong asawa. Unsa bay among buhaton kung dayonon ginmigiha sa akong inahan? Ikaupat og katapusan. Anak ko sa pinakasla ni mama. Og may yuta siya. Og giingnan ko niya nga wa na ko'y labot sa iyang yuta. Ang anak ra ba niya sa ikaduhang bana ang makaangkon sa iyang yuta? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, James. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og inisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling druga. Di na ta magdugay, ipadala ang ato ang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official
Reuters page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang mga naminaw nato diri sa Pilipinas o sa gawas sa nasod pinaagi sa ato ang Facebook account nga DYHPRMN Cebu o sa ato ang YouTube channel. Yes. Unsa may ato makutlong pagtulunan today, Doc? Ako nga patulunan ako giningi tubangan na to ni. Love of money is the root of all evil. Correct. Maog yun, nay. Naka-daot na to, no? Sili siya din kinabi. Wa pala kwartahay, no? Mauna. Ang gandang tayo problema. Panahon ni Tarzan, no? Pwede mga kwarta pa sila. Niya happy maligit sila. Mauna. Muna'y nakakuan. So, kasi mati-greet na to. Yes, ako ang mga i-greet no, tanang mga mag-like ug mag-follow na to sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug mga nag-like ug nag-follow nimo Doc sa imuhang Dr. Rene Obra. No? Thank you kaayo ninyo and sa mga taxi driver, mga grab drivers na to no. Kusog kuno kay ta sa Pasil attorney. Yes. Si Rona Ino, no? Correct. Ang nakauban ni Dr. Attorney Raul Albora diya sa Pasil, Suba, Pasil area. Si Beatrice Tiveros ug mga taga Badyan Kumilik. Yes, tinuod. Pwede ka itong sinder, no? May pagpaminaw ni Ma'am Blaze Vista Blaze Kamumot, Delia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Chirian Bitanga, Duming Andulana. Mga taga-poblasyon na Badyan akong usabo, no? Kaya taga Badyan ng atong sinder. Yes. Magno, Fiscal Oscar Capasio, Fiscal... Oy, Fiscal Capasio, kailan ko ana? Yes. Ug si Rose Horos diya sa Pinamungahan, no? Ano naman ang mga sa Cebu. Ug sige nagkuan ako ning si atong silingan, no? Dinhi sa Barangay Opra, si mga Andalis family, Cayetano ug Samyon family. Lalo iya mga parente dito sa La Libertad Negros Oriental. Mga Publico ug Terio family maayong pagkamina. Yes. O kinsa may letter sender na to karong adlaw, Doc? There si James, 26 years old, minyo ug may umaabot nga anak taga Badyan, Cebu. Ang problema ni James ganina sa nabati nato, no, sa drama. Unang pangutanan ni James, ikiha kuno ko sa akong inahan sa paghana ko og dapat niya madutlan bako sa iyang ikaso nako nga wala man gyud nako siya og siya og dapati og dayon wa mo dayon niya dapat. Pero the fact na medyo nagkagubot mo ba kanang nagkaaway mo or na-threaten mo unya kana mo gyud na ang ato ang basis no nga perhaps pwede kang makihaan og makasuhan no diha dapita. But the fact nga kanang maybe lesser no at a lesser degree no nga ug unsa po'y mga circumstances pero may kag madutlan ba kag kaso, I think naagyod gihapon kay nagkagubot man mo niya medyo nagka-problema man mo. Okay. Nga ang injury is not only physical, could Yes. be psychological also. That is correct, no? That's very true. Sunod niyang pangutana, Doc. Pangutana, si mama pa ang nakadapat sa akong asawa nga mabdus. Kaya kining gisagpa. Agoy. Di ba nga balihon na mo og kaso ang among mama sa iyang pagdapat sa akong asawa? Yes, pero ang akong point no kanang mama manggod na ninyo pamilya manggod ni nga away nga kung pwede lang yun unta nga mahusay lang na ang kaning kuan nato sa family then better gyud siguro nga dili lang sa tamag Dili lang mo abot sa korte, oy. maabot og korte ba kay kabati gyud oy nga mag-away-away ta. Mao yun. Oo. Ang complainant, parehag apelido kaysa respondent. Tinuod. Nya kanang pamilya ba away pamilya manggod ni so kana as a matter of policy kuan gyud na ayos ra gyud na no sa family. Okay. Oh. Ikatulong pangutana. Nahibawa na ko nga niduol na og abogado si mama og na balaka may basin unya may gipuno-puno si mama nga istorya. Nabalaka ko kay buntis ra ba ang akong asawa. Unsa may among buhaton kung dayunon gyud ni mama pagkiha. Aw, need gyud tanong nga motubag ana unya mo kuha lang putag testigos to nga maka-counter ug makasaysay kung unsa gyud ang tinuod. Posible nga ato siyang balihon, posible gyud nga ato
usad siyang maswat didto masuta kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo no sa katunga incident unsay nahitabo. So pwede ra gyud pud na nato isuta og isulti didto unsa ha. James, alam ko isulti ha, dili mo ko abogado. Pero alam ko ingon nga, sakag, mga igsuon mo ba? You sit down and talk about this, kay mas maayo mong gudog naaranda sa inyo, di na mo abot og barangay, di na mo abot og kurti, kay labad sa ugin ng kaso-kaso. But lang. Tinuod. Hasol gyud nya labi na pamilya ba kanang mga katug misunderstanding ramang gyud gudto nya. Di gyud na perting nindot padak-on ni usay ba. Muna ilang ingon nga do not wash your linens in public. Ayaw mo panghunaw sa inyong mga hugaw nga mapagawas na hinuon ng mga hugaw ninyo sa pamilya. Kay bati kayo nang ingon ana gyud. Honor thy father and thy mother. Tinuod no kanang magpasensyahay lang gyud ta usahay nga ato alang yung sinabtanay ta ba, di ba? Mao gyud. Kadto ka tapos ang pangatana, anak ko sa pinakaslan ni mama. Ug mayuta siya. Gingnan ko niya wala na ko'y labot sa iyang yuta. Anak ra ba niya sa ikaduhang bana ang nakaangkon sa iyang yuta? Half brother ni no, half brother ang kuan. So I think need sad gyud siya nga i-discuss no nga anak ka sa pinakasla ni mama unya naa siya yuta no nadjud kay labot kay anak man ka no so pag panunod gyud whoever like I said no kaning mga questions about succession ang basis gyud nato no kung unsay ato ang maternal or paternal relationship sa katong namatay kung biologically anak ka naa gyud tay katungod dili sa tanang higayon nga ato ang basihan ang birth certificate kay usahay wa ra ba na makumpleto ang detalye sa atong birth certificate. There may be other means to show nga anak ta sa ato ang ginikanan and from there naa didto ang ato ang katungod nga mo manunod sa ato ang mga ginikanan ha. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Areman. Daghang salamat ug Maayong adlaw.